Josue 7. Ang sala ni Akan. Wala mo tuman ang Israel sa sugo sa Ginoo sa dili pagkuhag bisan unsa nga laglagonon. Si Akan maoy mikuhag mga butang. Anak siya ni Carmi nga anak ni Zabdi nga anak ni Zera sa banay ni Huda. Tungod ni ini ang Ginoo na suko pag-ayo sa mga Israelita. Nagpadala si Josue og mga tawo gikan sa Jericho ngadto sa Ai, usa ka syudad sa silangan sa Betel nga duol sa Bet-aben. Iya silang gipaadto aron pagsusi sa yuta. Busa na ngadto sila ug naniid sa Ai. Sa pagbalik nila, giingnan nila si Josue. Wala na'y kinahanglan nga muadto ang tanan, pasulunga lamang sa Ai ang 2 o 3,000 ka sundalo. Ayaw ipadala ang tanan sa pag-away didto kay dili ka na dako nga syudad. Busa misulong ang mga treksawesan ka Israelita apan gipasibog sila sa mga taga-Ai. Ang mga taga-Ai nakapatay og mga 36 kanila o gigukod nila ang mga Israelita gikan sa ganghaan sa syudad hangtod sa mga kabatuan o gipamatay nila samtang nang lugsong sa kabungturan. Unya mitalaw ang mga Israelita og nangahadlok. Tungod sa kasubo gigisi ni Josue ang iyang biste ug mihapa sa yuta atubangan sa sudlanan sa kasabotan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabii ug gibutangan nilag abog ang ilang ulo aron pagpaila sa ilang kasubo. Ug miingon si Josue, "O Ginoo nga among Dios, nganong gidala pa man kami nimutabok sa Jordan? Aron ba lamang ipapatay kami sa mga Amorihanon? Nganong wala naman lang kami nimo papuy-a didto sa pikas tampi sa Jordan? Unsay ikasulti ko, O Ginoo, karon nga gipasibog sa kaaway ang Israel. Siguro gayud nga makabalita ang mga Kanaanhon og ang tanang lumulupyo ni ining yutaa. Unya libutan kami nila og pamatyon ug unsa may buhaton mo sa pagpanalipod sa imong kadungganan?" Ang Ginoo miingon kang Josue, "Tindog, nganong mihapa ka man? Nakasala ang Israel. Wala nila tumana ang kasabutan. Gikuha nila ang pipila ka butang nga gigahin aron laglagon. Gikawat nila kini og namakak sila bahin niini og gitipon nila kini sa ilang kaugalingong mga butang. Busa ang mga Israelita wala makabuntog sa ilang mga kaaway. Nanibog sila tungod kay gihukman na sila karon nga laglagon. Dili na ako magauban kaninyo gawas kon laglagon ninyo ang mga butang nga wala ko ipakuha kaninyo. Hala tindog." Buhata ang gikinahanglan nga mga seremonyas ug andama ang mga tawo sa pagatubang kanako. Sultihi sila sa pagpangandam sa pagatubang kanako ugma, kay ako, ang Ginoo nga Dios sa Israel, muingon, "Israel, naghupot ka og pipila ka butang nga gipalaglag ko kanimo. Dili ka makaharong sa imong mga kaaway, hangtod nga isalikway mo kining mga butanga." Busa sa buntag paatubangon ang tagsa-tagsa ka banay. Sa banay nga napilian sa Ginoo mo atubang ang matag panimalay, ug sa panimalay nga mapilian mo atubang ang matag sakop niini. Ang masakpan nga naghupot sa mga butang nga gigahin nga laglagonon pagasunogon uban sa tanan nga iyaha tungod kay iyang gilapas ang kasabotan nga gihimo sa akong katawhan uban kanako. Naghatag siyag dako kaayong kaulawan sa Israel. Sayo, sa buntag mibangon si Josue ug gipatawag niya ang tagsa-tagsa ka banay sa Israel ug napili niya ang banay ni Huda. Unya gipaatubang niya ang mga banay nga sakop sa banay ni Huda ug napili ang banay ni Zera. Ug gipaatubang niya ang banay ni Zera ug napili ang panimalay ni Zabdi. Unya gidala ni Zabdi sa atubangan ng matagtawo sayang panimalay ug si Akan maoy napili. Anak siya ni Carmi nga anak ni Zabdi nga anak ni Zera sa banay ni Huda. Ug si Josue miingon kang Akan, "Anak ko, isugid ang kamatuoran dinhi sa atubangan sa Ginoo, ang Dios sa Israel ug tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kinig itago kanako." Ug mitubag si Akan, "Oh, nakasala ako sa Ginoo, ang Dios sa Israel ug mao kini ang akong gibuhat. Nakakita akog matahom nga kupo nga hinimo sa Shinar ug plata nga mga 2 ka kilo ug usa ka baritang bulawan nga kapin sa tunga sa kilo. Naibog ako kaayo nini busa gikuha ko kini, gilubong ko kini sulod sa akong tolda ug ang plata naa sa ilalom." Busa gipaadto ni Josue ang pipila ka tawo ngadto sa tolda ug nakit-an gayod ang gilubong didto uban sa plata nga didto sa ilalom. Gikuha kini nila og gidala ngadto kang Josue ug sa tanang mga Israelita ug gipahiluna atubangan sa Ginoo. Unya gidala ni Josue ug sa tanang katawhan sa Israel si Akan ug ang plata ang kupo ang baritang bulawan ang iyang mga anak, ang iyang mga bakaas no karnero, ug ang iyang tolda ug ang tanan nga iyaha ngadto sa walog nga ginganlag walog sa kasamok. Ug miingon si Josue, "Nganong gisamok mo man kami? Ang Ginoo magdala karon kanimo og kasamok." Unya gibato si Akan sa tanang mga tawo,
Gibato nila og gisunog ang iyang panimalay og mga kabtangan. Kitabunan nila siya sa dakong tapok sa mga bato nga anaa pa hangtod karon. Busa hangtod karon ang maong dapit gitawag nga walog sa kasamok.